Ito ebanghelyo ato nadungog ang Ginoo ni gamit og sambingay aron pagtudlo kanato. Kining sambingay, what is ordinary life during the time of Jesus, iya kining gi-apply sa pagtudlo alang kanatong tanan. Og paggamit niya nini kayang panahon, makita nato kini na apply pod kanato. Kaya ang sambingay nagipambit sa Ginoo karon buntaga, unsa klase kitang maminaw sa pulong sa Ginoo. Gigamit niya ang binhi na ang pulong sa Dios o gamayuta ang mga lain-lain klase na tigpaminaw sa pulong sa Dios. Ningon siya usa ka adlaw ang mag-uuma ni sabot sa binhi. Nagpasabot nini ang Ginoo ni sabot sayang mapulong kanatong tanan. But then, how do we accept the Word of God in our life? Giunsa nato pagdawat sa pulong sa Dios kanato. Pinagi sa sambingay, gikumparar kita sa lain-laing klaseng yuta. Ang bantok na yuta, ang yuta na batuhon, ang yuta na punog sampinit, o ang maayong yuta. Unsa man ni mga klaseng yuta o tigpaminaw sa pulong sa Dios. Ang una, ang bantok na yuta. Nakita gani ang bantok na yuta gani, kinang pipiong guni aron mo bantok, kung makita ka sa mga basakan gani, na gani agianan sa kaong-kahoy sa mga farmers gani, ila guning pamalhon aron dili matumpag kung mo pa-irrigate sila og tubig. So kung mahulog ang binhi dito pagsabot, o simetabo sa binhi, digon na motorok, mabot ang langgam, tuktukon ang binhi. Kini ang mga klaseng tao na gahi ang kasing-kasing, dili matudloan. Sultian mo sila, mingon, kamuragod na, nakabalo ni ana. O mingon, gulang nami, nga nung tudloan pa mi. O mamamatan, o mingon, karaan man na, nga nung maminaw ta ana, kinaraan na siya. So kini mga gahi kasing-kasing, gahi kasing-kasing dili makabiya sa ilang mga kinabuhi na dili maangay sa gingarian sa langit. Dili matudluan, dili masultian. Gahi mo na pagsabot sa binhi sa pulong sa Dios, tuktukon ragod ni sa mga yawa o mawala ang pulong sa Dios sa iyang kinabuhi. Pangutana, sama ba kita sa bantok na yuta? Magbuot rata sa atong kagalingon? Sama ba kita sa bantok na yuta na dili kita maminaw o matudluan na? Sama ba kita sa bantok na yuta na we claim na, kabalo na mi ana, di na mi kana maminaw? Ikaduha, klaseng yuta, ang yutang batuhon. Tinuod nanurok ang binhi, pero pagsubang sa adlaw, nalawos ang binhi, kay walay nakagamot. Kini mga klaseng taong paganagana ragyot. Kunay malipay, apod dito, apil-apil apod dito. Kung naay mga grupo-grupo, apil-apil apod. Pero mabot na gani ang pagsulay. Mag-igihanay na, magmarites na, nanay mga buluhaton, nanay himuon, nanay amutanan, nawala na, akamura, di na ko ganahan ninyo. Kini mga pagalagana na diligon mo tubo, tinuod makapaminaw sila sa pulong sa Dios. Tinuod ilagi pamalandungan gamay, pero dili lalom ang ilang pagpamalandong, kay madala sila sa mga pagsulay nining kinabuhia. Mo namingon na mga tao na apil diri, apil dito, apil diri, apil apod dito, pero wala. Murag shopping ragod asa iyang ganahan. Di ba? So kung ay kaon, to dito. Kada magkaon makita, uy, kita na punta kay kaon man, di ba? Kung walay kaon, mawala na, di ba? Apil po dito, yun, oy, ang atong grupo, kinala natay project, mau ba? Mag-amutan na ita, kamura, mawala na po, kaya di na po ganahan, di ba? So, mo kini ang paganagana, and then, mingon kita, kung paganagana good ta, mingon ta, dili gun mulalom ang atong commitment sa pulong sa Ginoo. Di ba? Atong mabatanon, 31 sila gabi, nag-journey sila.
I hope dili pud paganagana kun dili padayon ang journey. No? This is the start of the journey. It's not only one day, one night journey, but throughout our life, it is always a journey. So we have to commit. Ang third klaseng pulong, na tigpaminaw sa pulong sa Ginoo, ang kanang punog sang pinit. Tinuod mo tubo ang binhi, pero niwang. Tinuod mamunga ang binhi, pero mutagtak man ang bulak. Ang bunga sometimes madayon, pero pag tilaw nimo aslom kaayo. Kini mga tao na daghang kayong attachment in life. Tinuod musimba matag Domingo, musimba gani matag adlaw, napay debosyon, pero naigitangkig na habak siyang hawak. Daghang attachment siyang kinabuhi. Daghang mingunta na mga kinaiya na dili mabiyaan. Pagkasaputon niya, pagkamaldita niya, pagkamarites niya. Saptara good me, kay naibag-ong marites karon. So daghan mga attachment in life, mga bisyo. Nay nag-drugs gihapon, nay siging tagay-tagay gihapon. Nagyapon ang barkada na dili makatabang niya. Nasa'y daghang bisyo in life. Mga kinaiya na dili niya mabiyaan, nanganaandan siyang kinabuhi. But then, mingunta ka nang naandan baya, dili tanan maayo, mo na angay tantangon. Kini mga tao gani na motubo ang binhi, tinuod na ang kanunay nagampo. But then, are they focused on the Word of God? O daghang attachment sa ilang kinabuhi, mo na dili mamunga ang iyang binhi. Dili mamunga ang iyang kinabuhi. Dili mamunga ang pulong sa Diyos diya kaniya. Mutubo, muturok, mamunga. Pero niwang kaayo o dili maayo ang bunga. Unsa tang klaseng tigpaminaw? Bantok na yuta? Batuhon na yuta? O yuta na punog sang pinit? Kamuragod makatubag ni ana. Ang ikapat kay yuta. Ang yuta, ang maayong yuta na andam mo dawat sa binhi. Mahulog ang binhi. Mabasag gamay, mubuswak ang bagong tubo. Dayon, ingon ang ebanghelyo, mangnughay, tagkatluan, tagatos, daghang bunga. Kay gidawat niya ang binhi. Gipuy-an niya ang binhi, gipamalandungan niya ang binhi, o iyak kining gipuy-an. A person who is willing to receive the Word of God in his life, every day in his life. Naanlam kitang mudawat sa pulong sa Ginoo, na atong gipuy-an ang pulong sa Dios matag-adlaw sa kinabuhi. Pag ngano man ni mamunga, nganong mamunga, nganong ang sambingay sa Ginoo ningon mamunga ang binhi. Kay ang atong binhi nagidawat, ang pulong natong gidawat, ato pod ning ipaambit sa uban. Dili na magpabiling ka nato, kundili ato ning ipaambit mo na pabungahon gud nato ang pulong sa Dios sa atong kinabuhi aron kini atong mapaambit. Unsahon pagpaambit ka nato? Pinagi sa atong mga pulong? Yes. Sa atong mga gawi? Yes. Sa atong pagkiglambigit sa uban? Yes. Sa atong pagpangalagad sa katawhan o sa Dios. That is how we share the Word of God through service. Service na mapausanon. Because when the Lord, iyang pagbiya na dinhi, gipakita niya kanato, unsaon gud ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Nakainomdom mo, naghugas siya sa matiil sa mga apostoles. Nagpaubos siya sa paghugas sa matiil sa apostoles. Nakainomdom mo sa iyang pagpaubos sa pagpangalagat, iningon siya, buhata kini, sama sa gibuhat ko kaninyo. Paghugasanay kamo og tiil. Pag-alaga sa matag usa. Pagpaubos sa matag usa.
And that is the fruit. Mao ang bunga. Kung ang binhi nitubo sa atong kinabuhi, ang binhi kanunay mamunga o ang bunga ang atong pagpangalagad. Service. So my dear brothers and sisters, perhaps we question ourselves, what kind of soil am I? O sa kong klaseng tipaminaw sa pulong sa Ginoo. Nagulang na lang ko simba matag Domingo. Musimba ba ko sa matag Domingo kay obligasyon ragod? Muling ko ragod ko? Unsay ako na paminaw pagawa sa simbahan, mawala na? Or isimba pa ko sa Ginoo, sa matag Domingo, nakapaminaw ko sa pulong sa Ginoo, gipoy anak ko, pero di ko kabiya sa mga butang sa akong kinabuhi, na I thought makababag kini sa akong kinabuhi, kung akong biyaan. Or I'm kind the listener of God. I listen, I pray over it, I reflect on it, ug ato kuning gipuy-an. Diya ni mo makita karon na munga ba ang pulong sa Dios sa imong kinabuhi karon pinaagi sa pagpangalagad. Because a person gani nang iyang pulong sa Ginoo kanang namunga taong mapausanon og taong maalagkaron. Mao kana ang taong nagpuyo sa pulong sa Ginoo. Amen. Palihog manindo.